Hello, good morning everyone. Irog diri dito. Good morning, good morning. Unsa naman ka diha? Kumusta naman ka? Kumusta mo igsoon? Hindi atong katulogon gabi eh. Isang lawas. Ining sa yung kabuntagon. So before ta maadto sa ato mga moments mga trabaho ni adlaw. Umina sa ta sa pulong sa Dios ning Yes. kabuntagon. Kumusta naman imong kamot? Duha ka mo wala ato. Di daw, alsado. Ang isa. Hindi mo alsa iyang kamot. Sige daw. Everything. Hindi lagi. Nagkuhan, ibalik yung sakit. In Jesus name, maayo ka nga kamot. Medyo suot. So, dili ka drive siya karon. So, ang Diyos mag-aayo, no? Sa imong gibati. Ito lang balatian na nakita. Sa tanang ikabalatian. Ang kita sa By Diyos. the grace of God. Once again, maayong buntag sa tanan. Nagkaduol na yun ang ato ang eleksyon, no? Tulong na kadlaw. Salamat sa Diyos sa successful gahapon nga FTS, sa safety sa mga magtutudlo, ug sa itong mga PNP. Thank you so much niya. Kita nga mga Kristohanon padayon sa pag-ampo alang sa malinawon nga eleksyon, atong ikampanya ang malinawon nga eleksyon, no? Dili talunod patay sa atong kandidato kun dili atong role is pag-ampo alang sa successful o peaceful nga election. Amping kitang tanan. So atong verse karon medyo naga-pain gyud in town niya akong partner sa iyang kamot. Atong verse karon makita sa Proverbs chapter 12 verse 21. Proverbs chapter 12 verse 21. Walay kadaot nga mahitabo sa taong matarong apan ang daotan pagapunon sa kadautan. Balik ko nako. Walay kadaot nga mahitabo sa taong matarong apan ang daotan pagapunon sa kadautan. Basta So, usa ka pulong. mga ito, good guys, bad guys, bad guys. Yes. So, usahay matingala ta nganong kani siya Kristohanon man or maayo man nga tao apan daghan magpanghitabo sa iyahang kinabuhi kana siya igsuon mga pagsulay na siya, no? Mga pagsulay nga gitugot sa Ginoo aron sa pagdugang o kalig-on sa imuhang pagtuo nganha kaniya, no? Pero kita nga mga Kristohanon, mga anak sa Dios, naagid ang Dios nga kanunay nagaproteksyon kanato, kanunay nagauna sa to ang mga plano. So makuan jud nako no kanaganing na ang nakoy mga buluhaton. Example sa eskwelahan no kay dili man jud basta-basta nga mag-lead og eskwelahan. Pag naadjud ta kanunay sa Ginoo, naga-pray ta. Murag matingala na lang ta nga ay guided ta kanunay sa Ginoo, no? Matingala ta nganong naka plano man kung sama ni adto, no? It is all because God really sigid kanunay nagauna sa to ang mga plano mo kung akong gina-claim kanunay. So sa to ang kinabuhi kung nangalagad ka sa Ginoo pero paminaw nimo ngano daghan man kayo kog pagsulay. Unsa man na siya? Ang kanang nata sa kanang ingon nga nata sa Ginoo, nya nangalagad ta sa Ginoo. Dili na sa kutob sa mga pagsimba. Yes. Dili na kutob sa mga nga panahon. Kung dili sa imong pagkinabuhi gyud. Kung dili imong dawaton si Jesus Christ, imong personal nga manluluwas. Kung sa imong pagdawat po, imong puy-an ang katuhanon nga kinabuhi. the moment nga mudawat ka kang Jesus Christ as your personal Savior, moabot diha ang mga pagsulay sa imong kinabuhi. Nga it's one way nga ma-process ang imong kinabuhi sa imong pagpanglagad ngadto sa Ginoo aron nga mamahimo kang lig-on diha sa atubangan. Wala kagi tagaan sa Ginoo mga pagsulay aron nga i-down ka kundi aron nga malig-on ka sa tanan nga moabot sa imong kinabuhi. Muna gitawag nga refinement of your belief and Yes. trust in So Him. giingon diri nga mabasig ma-misinterpret na to walay kadaot nga mahitabo sa taong matarong apan ang daotan pagapunon sa kadautan. So example na ay mga dili Kristohanon, no, mga dili gyud maayo og binuhatan unya maibog ka kay
nangalagad man ko sa Ginoo nga nung ako daghan kay kog pagsulay unya siya kay okay man kaayo ang iyang ginabuhi. Daghan niya na, daghan Wala, na. wala ta kabalo pud igsuon kay ang atong kinabuhi is lahi-lahi siya. Wala ba ka kabantay nga sa imuhang kaugalingon bisan og tama-tama lang ang atong kahimtang. Di ba ka nang lami atong tulog, malipayon ta kanunay no. Wala ta kabalo nga kanang mga tawo nga atong gituuhan nga maayo ang ilang kahimtang sa ilang kinabuhi nga daghan sila og kasamok sa ilang kinabuhi. Maybe wala ko na sila katulog og tarong. Dili sama sa ato nga kung matulog ta, tulog gyud ta. Meaning ang kinabuhi nga naa si Kristo sa atong kung naa si Kristo sa atong kinabuhi sa atong kasing-kasing maayo ang ato ang pagpamuyo no. Walay mga daotan nga mga musagbat sa atong kinabuhi kung doon na may mga pagsulay kaya nato na tungod kay naa ang Dios. Magpabilin lang ta sa Dios may igsoon. Ayaw biya sa Dios. Ayaw biya sa Dios. Antod may kinabuhi pa. Ayaw biya bisag na ay mga pagsulay no. Kay pagkahuman anang mga pagsulay mabati nimo ang tumang kalipay. Pinasahi gayud nga kalipay nga makaingon ka nga wow. God is really great. God is really good. Ana no? So kung doon ay mga pagsulay, ayaw pagbiya sa Dios. Padayon diha kaniya. Kay in general, kita nga mga Kristohanon kung pabilin kita nagabuhat og maayo despite sa tanang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Na ang Dios nagalantaw kanato o wala gyud mga daotan nga mga panghitabo sa atong kinabuhi. Sa akong giingon, kung doon na may mga panghitabo, gitawag na nato siya og mga pagsulay. Diya lang sa Dios. Pakitabo o mga salindi sa kinabuhi. Sa matag usa on labaw ta nga mabaduol di ang amang kaniya. So kana lang gyud. So kung naay moabot sa imong kinabuhi, muhilak man ka, inay mo kaugalingon, pagsulay lang ni dili ka biyaan sa Dios, no? Numdumi ang pulong sa Dios walay daotan nga mahitabo sa taong matarong, no? Ang daotan naa didto sa mga taong daotan usab, no? So kanang imuhang pagkatulog ug maayo sa kagabion, it's a gift from God. It's a gift nga nagmatarong ka diha sa iyahang atubangan, no? Pabilin pagkamatarong, dili lamang sa mata sa tao, labi na gayon sa mata sa Dios. Yes. So kana lang siguro niini nga kabuntagon, padayon kita magaampo kanunay, padayon kita magaamping og sa amo ang reminder sa pagkakaroon nga hapit ng eleksyon. Please pray for orderly and peaceful election. Kana Yes. ato ag yung iampo sa Ginoo. Ay lang pag-ampo nga kuan kanang unsa-unsa pa imong iampo. Wa tay lang iampo kun dili Lord thy will be done. And atong iampo usab ang malinawon o successful nga election, no? So amping shout out sa tanang teachers nga nag-apil gahapon sa FTS. Salamat sa Dios sa successful nga FTS ug amping kamo kanunay. Ayaw kalimot mo sa pagbalon sa election og labaw sa tanan, balonon ninyo ang mga pag-ampo alang sa safety sa tanan. Kay biscuit. Yes, balon po og biskwit, balon og mga pagkaon, balon po og ampo. Og labaw sa tanan magbalon ko sa imong gugma. So, thank you so much ninyo nga kabuntagon. Once again, This is Ray. di kalimutan Bikas Kamot and Grace Antonio. God bless. Bye. Amping and ampo kita kanunay.